Trip. Ninduta sa kontraktarak oy. Trip. Nindutag taktarak na ko oy. Dahil kulor sa mga ligid bay. Kaudag na ko mabuhat oy. Muni siya ang DIY nga. Taktarak bay nagibuhat na ko. Nindot kayo. Mura siya og school bus bay. Taas kayo nya. Nadiri ang purtahan oh. Ngeng. Kuyaw kaniya kung DIY nga taktarak do kay mo abri diri mo sulod ang mga passengers oh. Diri oh. Bang, untay. Ako man daw ni daw. Ako man daw ni driver daw. Sulod na dira ah. Bang, sulod na drabay. Oh. Di mo sulod. Tagaganda yun. Sirat na sa ako bay kay para dili matagak. Ay tik kini akong DIY nga kuan oy tartarak. Kusog pa jud kay mudagan bay mo trip. Nindot kay kung tarak-tarak, dili ka sila masuya sa kung tarak nga kuan DIY. Daghan jud kay masuyaan ni ba? Masuya gud dili sila sa kuha ba kay eskwela ba ko automotive no. Siyempre kabalo jud ko mabuhat og tarak jud. Dili pa gani mao. Ako pa gani gitistingan, dingno pa jud nigdagan. Nya nindot man jud. Ulang na lang ani kay makina. Bisan pag walay makina oy, pwede ra magyapon ni tuklod-tuklod kay bata pa man pug ko. Sunod magbuhat na jud ko ani kanang dagko na gyud pero karon kanisa jud ako makaya kay kapoy man akong lawas. Basta ako magdudula sa kuan kay suliton sa kuni kung gibuhat nga DIY nga tarak-tarak. Brip. Bakuwas akong pusil-pusil oy. Double eagle ba gipalitan kong mama kay buutan mo kung gabong kinanghugas mo gugug plato nagpasugo ko sa balay mo gipalitan kong mama ani kay masugo na daw ko dili na daw ko para sa una nga magsigir kong katulog nya mo matarag mo kaon karon kay masugo naman ko mao to gipalitan ko yung double eagle magpusil-pusil ko dito sa unahan kay daghan yung mga kuan dito mga lata nga gibutang ko walay lata langgam akong igon ha tara o ikon ko ni be pak kusuga mo buto sa akong double eagle oy ganahan kay ko ba kay ito mang color kusog pa di kay buto usab pak lisuda pang ikon sa mga langgam oy kay kusog kay mang lupad. Sige lang, dito day ko sa unahan mangita og mga amigo nako. Kinsa na pud kay matripan nako ro no. Basin si Juyax na pud ba makit-an ako to si Juyax, pusil-pusilong nako to si Juyax. Hala, ulupad man niya ko taktarak bay. Kuyawas akong DIY nga taktarak oy. Mulupad bay. Hawda ginakoy. Wala kong engineering oy. Asa ka to sila no? Lah, si Juyax man ako. Ano sa kubi? Sakit yung tsara ka ng dulaan ni Juyax bay. Plastic man ako. Katong nasuda nagtuyo. Hala, ninduta ng dulaan ni Juyax uy. Ganahan lagi ko ana bay. Karon ka Juyax kabalo na ko sa akong buhaton. Bantay lang ka. Ako sa ning patugbahon be kay basig maubsan ko sa babaw ba. Ma-crash ni noon me. Crap. Hoy Juyax! Hoy! Bobet! Juyax, wow, lagi kang tarak-tarak, Juyax. Ikaw nagbuhat, ana? Oh, ako nabuhat ani, DIY na ko ni nga tarak-tarak. Mulupad pag yun ni. Sure, oy. Karon pala yung kadungog kog tarak-tarak nga mulupad. Pero mas nindot niya kung pusil-pusil o double eagle. Gipalitan kong mama kay. Buutan naman ko, di naman ko para sa una nga. Kuhaan ka ng tapulan. Ulan, hinduta si mong pusil-pusil, Bobet, oy.
Pero mas nindot niya ako kay unique kay ni kay ako'y nagbuhat. DIY nga nila ako nino. Kana lang, diha ka lamang gamay, kay imuha man na ilang binuhat. Kanya ko kay pinalit raman ning mama. Swap ta oh, testingan na to. Dili ko oy. Mas naman ni sentimental value sa kuha kay binuhat na ko ni kanay mo kay pinalit man na dili man ka nagbuhat ana. Sige lang, mabuto man sad ni. Testingan kay nato sa imuha be awa. Bang bang bang. Sakita toy. Bantay lang ka daw, mabalot yung si mo, sakit kayo. Sakit kay no. Mo ni legit nga pusil-pusil oh. Kabasa ka na oh. Double eagle. Sige na lang oy. Swap na lang tao. Aw, ana ba oh. Swap tao. Usog yun ni no. Kusog din na oy. Kani akuanan ni. Unsa man duyak sa man ni bato? Kuan man na, driver man na o ganang passenger duha. Mao ba sige. Ninduta ni no. Kini ka no, testingan pagka na ako ni no. Sige gani, testingin kay na. Kusog kay na daw, sakit kayo. Sige, testingan ako. Bang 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 bang. Da, marukay ka ha. Tanawa, istulindoy noon ka. Sige diding oy. Tagoy. Isaan yung kunduyan ko may nakita sa kulit ko. Manday lang ka mo balos pag kunin mo.